guys, happy Sunday morning. Welcome na naman sa itong panibagong vlog, no? So for today's video, kay Sunday man, day off ni Pajuns TV, mga tuta sa bukid kay Mang Laya. So wala na daghang kuskus balongos, no? O mga pasundayag, no? Unsa pa na yung gulat day? Tara! Sa walay pagdodo ha, amo nang gisugdan ang among papanglaya. As you see what you see mga choy, murag sugsug yun diri dapita, no? Sumubalhin ta diri dapita, kay para dili ta maanod sa tubig. Sa mukha aning kamutoy, putlon ba? Galas go, mastira mo sisid pa tao eh. Mura ba na kumuyab, mastira mo sisid. As of now mga choy, wala pag imikakuhang isda, no? O gibati ay yun ko kagutom. Apan diring dapita, nagrelax-relax sa amang prinsesa. So mga choy, wala gid mi kakuha og isda gihapon, no? Maong naka-decide mi na ipatawag ang pinaka-master nga mamuputay sa tibuok kalibutan. Iya ay nanagid siya choy. Ugso karon mga choy, gitabangan na gid sila, no, sa pinaka-piti-piti nga mamuputay sa tibuok kalibutan. Kantaon naton siya mga kuha na bagid sila ani. Saad to si mga choy, no, wala gid mi nakuha isda. Mao diri ta sa atong plan B. Naka-decide ko mamanguha na lang bitin para kilahon. Mao nang anirto dayon ang mga ating choyans. Makuha mo ang tunga ba? Sa walay paglangan-langan, isugdan nila ang pagpangita og bitin. So wala gyud po mi nakakuha og bitin, no. Kay pati ang bitin nahadlok na sa amo. Mao nag-decide ko nga magkuha na lang magpagkaon sa balay ug magkuha og saging para lutuon. So while gawiting mi sa mong niluto, no, nagpabadispasa ang mga choyans para kondisyon ang ilang mga lawas sa mga labanan. Samtang ang uban nagumulumol sa jacuzzi. Sa umaga, lalong-lalo na. So nakita na to guys, no, ang kalipay nga naangkon nila karong adlaw, no. Dili gid makabayaran ang kalipay nga naangkon. Ikaw choy, ikaw nga nagtan-aw karon. Mananag ko ka sa una, no. Ang Argentina corn beef. So karon mga choy, naluto na gid ang saging, no. Ug sunod na to luton ang puso sa saging. Lami kay na siya sugbahon mga choy, no. Pagkahuman na, let's food trip. So mao to siya guys, nakita gid nako akong kabataan sa una, no. Well gabalay-balay galuto-luto. Makamingaw gyud guys, promise. So mao to mga choy, no, dire ra gyud ko tama do, di na ko magdugay pa, no. Kaya ako gigutom gyud ko, una mukaon sa ko mga choy.